The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 15:5. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Micah 6:8. What does the Lord require of you? To act justly and to love mercy and to walk humbly with your God. Psalm 62 verse 1. Truly my soul finds rest in God. My salvation comes from Him. Philippians 4:13. I can do all this through Him who gives me strength. Psalm 59:16. I will sing of your strength. In the morning I will sing of your love. For you are my fortress, my refuge in times of trouble. Lamentations 3:22-23. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. Sa dili pa kita musugod sa atong adlaw nga tulumanon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kung ikaw usa ka magtutuo ni Ginoong Kristo, siguro nga imong nahinganlan o giangko ng imong nabuhat nga mga sala ngadto sa Dios nga Amahan. Ang 1 Juan 1:9 nagkanayon, kung isugid nato sa Dios ang atong mga nahibaluang sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayon sa tanan natong wa nato mahibalui o nalimtang mga sala, ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. So human mo buhata ka na, maangkon mo diha ang pagkikambitay sa Dios, fellowship with God, ug ikaw mapunan sa Espiritu Santo, you'll be filled by God the Holy Spirit, ug andam ka na usab sa pagkatuon sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa Biblia gikan sa pulong sa Dios. Diyan sa Juan 4:24, ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa pagpuno sa Espiritu o sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Apan, kung galing sa personal, wa ka pa mutuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas, ang isyu nga imong giatubang, dili ang paghingalan sa imong mga sala. Ang isyu mao, ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. John 3:36, nagkanayon, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa mando sa pagtuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Busa sa hilom, magampo ta. Magampo tama na mong langit noon, salamat ni nilay no sa nga higayon. Imong gipadangat ka na mo ang among adlaw-adlaw nga tulumanon sa pagpakaon sa among tagsatag sa kakalag. Ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos, nining grasya, ka among gipahimuslan na adlaw-adlaw, bisan dili kami takos,
ikaw matinumanon manggayod sa imong mga saad. Nining adlaw mao bani kami sa among pagpadayon sa pagtuon pagkaton sa imong mga pulong pinagis pagtudlo kanamo sa imong balang Espiritu Santo. Salamat. Ning among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan na among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome everyone. Niya pag kita magadupot sa atong tunanan, the Doctrine of the Divine Dynasphere. Operational Divine Dynasphere. Mao kini ang atong dapit nga puloy-anan ingon nga mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Human kita maluwas, kita gimanduan sa pagpatubo sa atong kalag, pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi, dili sinimana, dili ganahan lang, kundi this is our obligation to let our soul grow up spiritually and reach spiritual capacity, spiritual maturity, which is the capacity for life. So ang laingan niining atong Operational Divine Dynasphere mao ang the protocol plan of God, love complex, God's power system, the Christian way of life, a believer's royal palace, a believer's perfect environment on earth. So mao kini atong gipahinumdum kanimo. O kining maong Operational Divine Dynasphere, aniya sa itong panghuna-huna. Kaya ang Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. O mao nga, ato gayod nga, lukpon kini itong panghuna-huna. Saturate our mind with the Word of God. Mao nga itong ginabuhat, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, kita na sayod na, okay, pagpadayon na ito niini, nga dunay duha ka panalipod sa Dios alang ka nato mga magtutuo sa diha nga anaa kita magapuyo diha sa Operational Divine Dynasphere. Okay? Mao ni ang tulo. These are the three major divine protections for believers. The wall of fire, encapsulation, and guardian angel. So these are the three. Apan dili kini mo function o dili mo dihok, dili kini mo apektar sa atong kinabuhi kon tuwa kita magapuyo sa gawas. Pasabot tuwa kita sa cosmic dynaspheres ni Satanas. Ugwa sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Now, so therefore, aron masiguro kita nga mo function kining tulo, wall of fire, encapsulation o guardian angel, kinahanglan tuwa kita magapuyo niining atong Operational Divine Dynasphere. Now, as a review also, dunay tulo ka mga truths o kamatuoran nga pag-aagian sa tao. Okay? There are three truths. Divine establishment. Ang buot pasabot ng divine establishment, ang mga katukuran sa Dios. Okay? Nga dunay upat usab ka mga institutions. Okay? The four divine institutions, namely volition, marriage, family, and nation. Kini nahisakop sa divine establishment. Now, so mo kato ang nag-una nga kamaturan, divine establishment. Ang ikaduha, mao ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel. Okay? Ug ang ikatulo mao ang Bible doctrine, ang pulong sa Dios. So, a person, meaning bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao,
nga musalikway sa pagtuon ining tulo ka mga kamatuoran. Divine establishment, gospel o Bible doctrine, kini siya may pagkamapahitason. He is arrogant o mao nga nasayod na kita kung sa mga resulta niya ng pagka-arrogante. Dili siya matudluan. Now, ang Dios nasayod na kita. Dili buot nga naay usa ka nasod nga marelihiyoso. God does not wish any nation to be religious. Religious in this sense nga nagasunod sila sa ilang mga tradisyon. Sagulan ka ng mga superstition na ay mga preconceived notions. So, superstitions from religion. Gika man as religion. So, dili buot ang Dios nga naay nasod nga marelihiyoso, kundili mga tao pag-usap, meaning the people in any nation. Mao gyud ang kabuton. So, in fact, that is one of the, or number one in the 7 declared wills of God nga itong itunan kagahapon. Now, timani, nga ang Diyos nagaisip o imputes o mga panalangin ngadto sa kaalam. God imputes blessings to knowledge. So, kung ang usa ka magtutuo, nakaangkon og mga kaalam, not necessarily kahibalo, blessings ang mudangat niya ng maong magtutuo. Sabot ka? So again, God imputes blessings to knowledge. But God imputes cursing, pagtunglo, ngadto sa pagkaway alamag, ni ignorance. Now, sayod na usab kita nga dunay tulo ka mga matang sa kabubuton sa Dios: directive will, indirect will, o ang permissive will. Ang directive, implo niya to ang arka ni Noe. Mao ka ni directive. Gi kanang pahimangnuan si Noe sa pagtukod niya itong maong arka. That's directive. Ang indirect, implo nini ang mga balaod sa Diyos nun nga mga katukuran. The laws of divine establishment. That's indirect. Apan ang permissive, of course, nagatugot man ang Diyos sa tao sa paggamit niya ng kabubuton nga hinatag niya. Volition. Good or bad decisions. Now, ang Diyos buot nga kitang mga magtuto. Akong malikon na ako naman ang isgutan nga ang Diyos, kabubuton niya, ang tanang mga magtutuo mahimong mananaog. That all believers become winners. Now, unsa may definition of winner? Now, kung natong susihon kini sa diksyonaryo, the dictionary defines a winner. Kaya itong tutukan maning pagkamananaog. A winner is one who is successful, especially through a certain endeavor, through praiseworthy ability and hard work. A winner, especially in games and sports, okay? One that wins admiration, pagdaig. Mao kana ang mananaog. Usa ka tao nga malampuson, labi na pinaagi sa pipila ka pagkugi, pagpandimbasog, pagpaningkamot. You see? Kini siya ang ayang daygon may katakos o gikugihan sa pagsugakod. So, tingali, madinaugod siya, is a winner, bahig paugnat sa kusog, o duwa ba, o lumba ba. Now, sa espirituhan ng pagkinabuhi, ang Diyos, buot nga kita mahimong mananaog. Bisan pa dinhi pa sa kalibutan. You see? And of course, kini, mudangat man
inigbiya na ito ni kalibutan na mulangat kini ngadto sa eternidad uban sa Dios nga mananaog yapon kita nga tuwa ang mga ganti, mga purong-purong o mga accolade naghuwat na kanatong mga magtotoo. Mao na nga kita mga magtotoo. Gipasidanan, gipahimangnuan, gipahinumduman sa pagsunod sa honor code principles. Nahinumdum ka pa ba? Honor code principles. Ang nag-una gyud ini, respect the privacy of the royal priesthood. Tahura kanang iyang tinagong panimuyo. Kaya ang matag magtotoo harianon man nga pagkapari. Unya ikaduha, love all people with impersonal love. Higugma ang tanang tao. Uban niya ng impersonal nga matang sa gugma. Ikatulo, recognize that all believers have a common objective. Ilha, ang tanang mga magtotoo, ana ay kumon nga tuyo o kanang tumong sa kinabuhi. Number 4, build integrity. Do not distort morality. Tukura, ligunak pagtukod ka ng pagkamatarong integrity. Ayaw lubuga ang moralidad. Yang ikalima, never assume that production is a means of divine blessing. Ayaw ka ng dahuma nga ang imong mga mayong binuhatan, mga panlimbasog, mao kini paagi nga ikaw magadawat ang mga Diyos ng panalangin. Ikaw nom, depend totally on the integrity of God. Saligi lang, sa hingpit nga pagsalig, sa pagkamatarong sa Diyos. Number 7, remember that the honor code is for all believers. Inomdumigit, nga kining honor code, mga prinsipyo nini, alang kinistan ng mga magtotoo. Number 8, more is demanded of the strong rather than the weak. Nabi tayo panultihon diha nga to whom much is given, much is required or expected. So, sabta, kadtong mga mahuyang pa, ayaw sila dauta, ayaw diskurehiya. More is demanded. Yan itong mga maligon sa ilang pagparog, ingon man, kaysa mga mahuyang pa o maluya pa. And then number 9, orient to authority. Anarang imong kaugalingon sa pagtahod ng mga otoridad sa kinabuhi. And then number 10, reciprocate for the privilege of hearing doctrine taught. Reciprocate. Balusi. Sa balusi ang mga pribilehiyo kay gayunan sa imong pagdungog sa pagtudlo sa pulong sa Dios. So mo kadto ang mga punto nga akong pahinumdum kanimo nga minungdanon sa atong pagkakristohanon o kini matinuod lamang muipikto lamang sa diha nga kita magapuyo diha sa atong lapit nga may gahom sa Dios, our operational divine Dynasphere. Now, ablihing imong Biblia sa Roma 14 versikulo 12. Mo ni atong ibiyaan kagahapon. Nakanayon kining mong bersikulo. So then, each one of us will give an account of himself to God. Matag usa kanato, manubag ngadto, manubag sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. John 17:25-26. O righteous Father, although the world has not known you, yet I have known you, and these have known kining mga disipulo kining these. These have known that you sent me, and I have made your name known to them, and I will make it known so that the love with which you loved me may be in them, and I
in them. Philippians 2, 9-11. For this reason also, God highly exalted him, Ginoong Jesucristo kining him, and bestowed on him, Ginoong Jesucristo gihapon, the name which is above every name, so that at the name of Jesus every knee will bow, of those who are in heaven and on earth and under the earth, and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Now, Dias Colosas 3:17, sa diha nga mga magtotoo, sa diha ang mga magtotoo, magaampo. Una gyud nilang buhaton, it should only be directed to God the Father through ni Ginoong Jesucristo, not through other way. Di ba na gina? Of course, this is part of the study of the agenda of prayer. Nainomdong ka ba sa agenda of prayer? This is our guide. Dili maepektibo ang imong pagampo kung wala ka magasunod nining agenda of prayer. Operation CTIP. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. So, di ba na? Confession. Kinahanglan mo sugid una kita sa atong mga sala, kay dili kita makaampo. Kung na kita gitiner o nagpabilin nga mga sala diya sa atong kalag. Confess. Isugid ang tanan nimo mga sala. Una pa, ikaw magmapasalamaton ngadto sa Dios. Kay mo kanay ikaduha nga that's the second step. We have to give thanks to God. Give thanks in everything. Tanan. So, CTI, intercession. Pagampo nato ngadto sa uban. Okay? Ubang mga tao. Ubang mga kaigsunan. That's intercession. Unya ang P, mo ang petition. Ang atong pagampo alang sa atong kaugalingon. So mo kana ang agenda of prayer. So when believers pray, first it should only be directed to God the Father through ni Ginoong Jesucristo, not through other way. Galatians 3:26, di man ni usab kini, for you are all sons of God through faith in Christ Jesus. John 1:12, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. O, I hope na gyud nini mo makalimti na tanom na gyud ni sa imong kasing-kasing diya sa imong kalag. 2 Peter 3:18, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, atong timanan kini. Ang atong pagtagad sa atong pagpasalamaton, our attitude of gratitude should already become a part sa atong kinabuhi. Kining maong attitude of gratitude nagasugod right after we got saved. Diya gyud magsugod. And this attitude should always be a part now. Bahin na gyud kini karon nga panahon sa kinabuhi sa magtutuo until forever. Hangtod na. And this attitude of gratitude is part of every believer's prayer. I-appeal yun na. Di man din na gitong agenda of prayer. But what's this? Sa dili ka pa ikaw magtutuo, this is addressed to you, fellow believer. Before you start to pray, be sure you do not have any unconfessed sin lagi. That's the time nga makigbungol ang Diyos kanimo kung dili ka musugid sa imong mga sala. Unconfessed sin mo ni mahimong babag. See?
Ako lang ning gi-exaggerate nga makigbungol ang Dios kanimo kon imo pag yung gihambin pag yung diha sa imong kalag ang mga sala. So, kinahanglan nga imo ka nang isugid. 1 John 1:9. Name your sins one by one. Okay? However, when we pray, we should be sure it is within God's will. Of course, it should be within God's will. And you can only discern once you have reached spiritual capacity. Morning, agsigihan na ito ampo or pagtuon sa pulong sa Dios. Ano mo, daghan kini mga pulong sa Dios nga mapundo din sa atong kalag, mo atong hulbuton dahil sa panahon nga doon na kita tubangon nga bisag unsang mga gumunhap o mga suliran, mga kalisdanan, mga pagsulay. Mo bataw na gitagaan ta sa Dios 10 problem solving devices. You see? And I hope ka na murag na tanom lagi na nimo diha sa imong kalag. So, Colossians 3:17 again. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Diniho na kita kutob, nga dawa, hapit na nato mahuman kining atong pagtuon bahay niini o ato tingali ning mahuman sa dili pa kita mo balhin dito sa atong laing basihan, the other base sa atong ministry dito sa Los Angeles. Padayon kita sa atong ministry, of course, wala may undang kining atong adlaw-adlaw nga pagtuon. So dito atong tapuson tingali o mahuman man tingali nato kini before I go to Los Angeles o mao na nga ato kining tutukan. We have to consider all this because this is very important in our Christian life. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya nga among gipahimuslan nining adlaw ang pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa among nakatunan. Hinaut nga kini masilsil na gayon, di na namo makalimtan sa among paggamit nini sa among matagutlo nga pagkinabuhi. Ingon nga imong mga anak, dili gyud kami maka-function in the way you want us to function in the Christian life without our persistence and consistency and regular study of your word. Ubani lamang kami, dasiga lamang kami sa among pagpadayon, nining among spiritual momentum. Salamat nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.